Kung matinud-anon ka nga nahigugma sa Ginoo o sa kanunay miila ka sa iyang ngalan, igsoon bulahan ka gayod. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 91 versikulo 14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Igsoon bulahan ka gayod. Kung sa kanunay wala kay laing gihigugma, kung ang imong gugma matinud-anon gayod ngadto sa Ginoo. Tungod kay nagsaad ang pulong sa Dios nga siya magluwas kanunay sa mga tao nga matinud-anon nga nahigugma kadto kaniya. Bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi igsoon, bisan unsa ang atong ma-encounter, kasakit, mga kaluyahon, mga sakit-sakit, bisan unsa ang atong mabati sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, apan ang Dios igsoon nagsaad nga ubanan kita kanunay kaniya. Luwason gid kita kanunay sa Ginoo igsoon. Kung sa matag adlaw wala kitay lain nga ngalan nga giila, wala kitay laing ngalan nga gipataas, wala kitay laing ngalan nga gialagaran, kundi siya lang gayud. Bulahan ka igsoon kung ikaw nagmatinud-anon kanunay sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.